na magka-gather ta karon para pag celebrate sa life sa ato ang batch sa high school batch 84. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Father, nagapasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat ni ining panahon nga imong gihatag. Among giila, Lord God, nga usa kini ka pabor, usa ka Lord, maayong butang nga imong gihimo sa matag usa ka namo nga magga-gather kami. Salamat sa mga kinabuhi nga imong gigamit, Lord God, aron mahitabo kini nga mao nga gathering, Lord God. Dili namo si piaton sa pagpasalamat ug among gi-offer kanimo, Lord God, ang life sa amo ang leader, Doc Carlo Barrios, O God. Salamat sa iyang kinabuhi. Nahimo siyang blessings diri sa amo sa matag usa ka namo sa iyang gihimo, Lord, na initiatives, O God, o pag-lead ka namo, O God, nahitabo kini. O usa kini kadakong pabor, Lord God, nga angay kami magpasalamat. Salamat usab sa tanan nga naa karon diri, bisan ang among mga mentors, O God, ang among mga teachers, Lord, among gi-acknowledge ang ilang presence. Salamat, Lord, nga ikaw nagadungag pagkatuigan kanila, O God. And we, Lord God, pray, Lord, nga dili lamang karon, Lord God, apan sa next pa, Lord, na mga reunions, ikaw mag-gather pa kanamo, Lord, og daghan pa gyud kami, O God. Lord, i-bless usab, Lord, kini nga venue, ikaw protect kanamo, Lord God, nga safe kami samtang magahimo kami niini nga gatherings, O God. Lord, ang food, ang among security, Lord God, among i-commit kanimo. Bisan ang matag-usa kanamo, Lord, nga members sa batch 84, O God, sayod ka, Lord God, sa tanan nga panginanglanon, mga naagian, Lord God, sa imuhang mga anak, O God. Ang ilang mga problema, Lord, nga giatubang, ang ilang mga giagian, Lord God, nasayod ka. So I pray, Lord God, nga beyond aning, Lord, nga gatherings, O God, Lord, ako nagapray and I declare, Lord God, nga kaming tanan, Lord God, nga naa karon diri, ang tanan, Lord God, uban ang among pamilya, O God, mo crossover kami, Lord God, ngadto sa lain usab nga kinabuhi, Lord God, human sa amo ang kinabuhi diri sa kalibutan, Lord. O kana, Lord God, pinaagi lamang kanimo, Lord. Lord, dili na kami bata, na kami, Lord, sa twilight sa amo ang panuigon, O God. Lord, I pray, Lord, nga ang tanan makadangat diha sa grasya kahibalo ni Ginoong Hesus, O God. Nga ang tanan, Lord, sa batch 84, Lord, makabaton og kaluwasan, Lord, sa ilang kalag. O Lord, madawatan namo ang imong promise, O God, nga kinabuhing dayon, Lord God. Tungod kay ang meaning sa kinabuhi, Lord God, dili kini bahin ka namo sa unsay among nakabuot, unsay among mga nahimo, Lord, sa among kinabuhi, apan bahin kini kanimo, Lord God. And I pray, O God, Lord, nga makaila kami kanimo, Lord, nga Ginoo sa among kinabuhi, ug manluluwas sa among kinabuhi, Lord God. I-bless, Lord, ang tanan, Lord, sa batch 84, O God, nga bisan aning enjoyment namo, Lord, aduna kami joy usab, Lord God, nga nagkita-kita kami, Lord God. O Lord, muli kami nga baon namo kini, Lord God. So among i-commit kanimo, Lord, kini nga kahaponon, ikaw maga-bless, Lord, sa matag usa kanamo, Lord God. In Jesus' name, amen and amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son,